Nakapangutana na ba mo kung unsaon pagkahitabo nga ang usa ka dako, publiko nga kapakyasan, mahimong sinugdanan hinuon sa usa ka tibuok kalibutan nga pagtuo? Karon, aton susihon ang usa ka adlaw nga nakapausab sa tanan, din ang usa ka dako kaayong kahigawad misangpot sa pagkahimugso sa usa ka lahi ug bag-o nga pagsabot. Ug kani, dinhi gyud nagsugod ang tanan. Imagine, usa ra ka bersikulo gakan sa Biblia, pero kining mga pulunga nahimong pundasyon sa usa ka dako kaayong kalihukan nga mikuyanap sa tibuok Amerika sa ikaonyabong nga siglo. So para sa libuan ka mga magtuo, maunito. October 22, 1844. Ang ilang pagsabot, simpera. Ang sanktuaryo, mao ang atong kalibutan. Ug ang paghinlo, pinaagi sa kalayo, mao nagjidto ang pagbalik ni Kristo. Ang katapusan sa kalibutan. Pero niabot ang adlaw. Ug nilabay, walay nahitabo. Ang langit wala maabli, ang kalibutan wala matapos. Imaginani ninyo ang kahilom ang kahigawad. So, unsa may nahitabo? Mauna ang atong tubagon karon. Sige, atong usisahon. Ginunsa man jud nila pag-abot aning eksaktong petsa, let's break it down. Okay, tan-awan ninyo ni. Dili ni basta-basta nga tag-an. Para sa ila, klaro kayo ang matematika. Nagsugod sila sa sugo niyatong 457 BC. Dayon, natuman ang tagna sa pagbunyag ni Kristo. Pati ang iyang kamatayan, sakto tanan. So para sa ila, sigurado jud na ang katapusan, ang 2,300 ka adlaw, muabot ni jud sa 1844. Why sipyat sa ilang tanaw? So, mao na to. Nilabay ang adlaw nga ilang gipaabot. Og misangpot kini sa gitawag nila og the Great Disappointment o ang dakong kahigawad. Og dini, ang nindot, wala sila miingon nga sayop ang Biblia. Ang ilang gipangutana, asa ta na sayop? Sila kabalo nga ang pulong sa Dios dili mapakyas. So ang ilang interpretasyon, ang ilang pagsabot, maugido ang naay problema. Mauni ang dakong pangutana. Kung sakto man gani ang ilang matematika, unsa man diay ang sayop? Og imbes nga mamiya, mauni ang ilang gibuhat. Usa ka grupo nila, mibalik yud sa mga kasulatan. Determinado sila nga pangitawon ang tubag. So, naa sila sa usa ka kinasang-an. Duhara ilang kapilian. Option 1, isalikway ang tanan. Ang kunon nga sayop ang petsa, sayop ang kalihokan tanan. O option 2, huptan ang petsa, mutuo nga sakto ang 1844, pero basin sayop lang ilang gipaabot na mahitabo. O kabalo mo sa ilang gipili. Ilang gipili ang ikaduha. Ilang gihuptan ang kanusa o gisugdan nila pag-usab og pangutana sa onsa. Og didto, nausab ang tanan. Imbes nga mag-focus sila sa petsa, ang ilang atensyon na balhin sa usa lang ka pulong. Usa ka importanteng pulong, sanktuaryo. So, mao na ni ang pangutana. Unsa man gudiyay ning santuaryo nga gihisgutan sa Biblia? Ag ang ilang pagpangita, kabalo mo asa sila gidala? Mibalik sila sa daang tugon og sa usa ka piyo kaayo nga building. Ug ilang nakita ang tabernakulo. Kining madaladala nga santuaryo nga gipatukod sa Dios kang Moises. Sa atong pa, usa ka yutan-on nga puloy-anan sa Ginoo. Mauni ang pinakaunang tubag nga ilang nakita. Okay, so kining tabernakulo na ay duha ka parte o lawak. Ang una, gitawag nga bala ang dapit. Dini himuon ang mga adlaw-adlaw nga serbisyo sa mga pari. Dayon, sa luyo sa tabil, mao ang labing balaan nga dapit. Dini nahimutang ang arka sa kasabutan ug kausa ra gyud sa usa ka tuig makasulod ang labong pari. Importante kaayon ni nga detalye, so hinumdumi ni ha. Pero ug dinhi jud ang twist. Ilang naamguhan nga kining tanang nga ilang gitunan, kining yutan-on nga tabernakulo. Dili diyay mao ang orihinal, kopya ra diyay ni. Ug kining bersikulo ha, gana sa Hebreyohanon, ang nagpamatuod sa tanan. Klaro kaayo, usa ka ministro sa sanktuaryo ug sa tinuod nga tabernakulo nga gipatindog sa Ginoo ug dili sa tao. Boom! Mao diyay to, naa diyay tinuod nga sanktuaryo sa langit. Ug kini, tin-aw kaayong nagpakita sa kalainan. Ang yutan-on, hinumo sa tawo, anino lang. Samtang ang langit nun, hinumo sa Dios. Mao ang tinuod, ang orihinal. Ug ang pari dito, dili tawo, kundi si Kristo mismo. So karon,
Klaro na. Ang tagna, wala magtudlo sa kopya diri sa yuta, kundi sa orihinal dito sa langit. Okay, so nasabtan na nato ang lokasyon, sa langit. Karon, kinahanglan na sab nato masabtan pag-usab ang pangitabo. Unsa man daya ang paghinlo. Pero, teka kadiyot, maayo man ang pangutanahan na. Nganong man tuod, nganong na ay kinahanglan hinluan sa langit, nga perpekto manunta na nga lugar. Unsa may hugaw dito? Ang tubag, ilang nakita sa usa ka karaang seremonyas, ang adlaw sa pagpasig uli. Ang sistema, ingani. Sa tibuok tuig, ang record sa mga sala sa mga tawong naghinulsol, simbolikal nga gibalhin padulong sa santuaryo. Unya, sa katapusan sa tuig, musulod ang labawong pari aron hinluan ang santuaryo gikan sa tanang na natigong nga record sa sala. Mauday ato ang sumbanan. Ug dinhi, nag-connect na gyud ang tanan. Ang bag-ong pagsabot. Ni adtong 1844, si Kristo wala mo ani aron sunugon ang yuta. Hinuon, misulod siya sa labing balaan nga dapit pero dili sa yuta, kundi sa langit non nga santuaryo. So ang 1844, maaudyay ang pagsugod sa katapusang bahagi sa iyang trabaho isip atong labong pari. Ang paghinlo di ay usa ka buhat sa pagsususi sa mga record, usa ka matang sa paghukom. Sa dili pa siya mobalik. Dili di ay pag-abot sa yuta, kundili pagsugod sa katapusang ministeryo dito sa langit. So imagine, usa ka napakyas nga tagna imbes nga mutapos sa pagtuo nahimo ang hinuong pundasyon. Unsa may gitudlo ni ini kanato? Pingali nga usahay ang mga butang na abi natog kapakyasan usa diyay ka oportunidad sa pagtan-aw og mas lalong pa ug pagdiskobre og mas dako nga kamaturuan.